you don't give love on Christmas Day. Okay, mga kabyanan, ano ang mga mainit na balita sa kadyang material sa atin nga pagpangalagan? Ang Pfizer nag-apply kang EUA, Emergency Use Application sa BFAD para gamitin. Agad magamit ang diyang vaccine kag iturok sa mga bata nag-edad 5 to 11 years old. Samtang BBM Sara Duterte tandem padayon banwa nga nag-aarangkada. Daw madayon gigunong face-to-face classes, no? Ako o DepEd Secretary Leonor Briones kung tuod ambal kami eksperto nga Omicron variant medyo mild ang effect compare sa ibang mga variant kang COVID. Kag si President Duterte may ginapagwa nga executive order ang diyang 156 sa mga lawlaw bla kuno nga mga electric cooperatives, no? From niya, no? National Electrification Administration, bakanti niya nga NIA, National Irrigation Electrification na dyan, no? Balaan sa NEA ang poder sa pagkontrol, pag-regulate kang operations kang mga electric cooperatives kang companies. Balaan kang presidente may mga sanksyon kag prerogative kang presidente nga mag pina sa mga lawlaw nga mga kompanya kang elektrisidad kag abay ang cooperatives. Samtang ang aton PNP nagpangabay sa aton mga schools angat sa pagbukas ng face-to-face classes nga dapat sundon gid ang guidelines, no? Mapadayon sa nga mga pangdakop, no? Kundi masunod ang guidelines, no? Kag ang aton banwa naman nga police nagapangabay sa COMELEC nga dapat magpagawa ko ng COMELEC kang klaro, no? Kang klaro nga mando kung bala ano nga klase pamaagi or mode kang kampanya kang kandidato ang bawal kag hindi, no? Storyahan tanya karon sa aten banwa nga pag pangalagad sa palatuntunan ng sabat sa likod kang mga isyo kag ang mabalita. Aga pa mga 5 o'clock kadyang aga may gusto banwa may nag-istorya na kananawa kalin sa California through messenger. Nag-istorya parte sa Antique, no? Mga pirang data pramati kay knowledgeable tana banwa ka mga nagkarahanabo sa Antique before kung mga tana dyan man nagbawal sa Antique ka nag-practice kang ana profession as nurse pero tirigto nag-retire sa US, no? About sa development kang Antique, no? Sometimes bala ang politika ang accomplishment mo sa politika dali kuno iba malimot, no? Digto tana banwa naghambal nga ti sa politika kuno daw ka dali iba maglimot kung sino ang kung ikaw nagakuan, no? Kung ikaw ang performing nga klase ka official or leader before daw kadali kuno maglimot ang mga antikinyos, no? Mga kabiyanan, kung ano man nga bagay or success na attain mo sa kadya nalapakan mo kang sunod pagid nga ma-success mo in the near future bahal ang na-contribute kang ginatawag history, no? Ang ginhambal ng ati parte sa development ng Antique nga kunway kuno ang mga Javier mga kabiyanan na
Urain na dibilot, no? Ginhambal na pagani nga ang circumferential road nga sa nini maagiran. Premier ako na kang presidente pa ni CGMA kay Boy X. Bagit si Boy X ko na tamaan ka sagad sa taxation. Man mo kang chimpo ni Gloria Macapagal Arroyo. As committee chairman kang Committee on Ways and Means si Boy X. Powerful na committee sa House, ha? Committee on Ways and Means. Ang Committee on Ways and Means, amorya ga pangita, kwarta para sa gobyerno nasyonal kung ano pagid ng mga programa kang gobyerno nasyonal ang ifundingan makabiyanan. Kauna to ng kontrobersyal beto ang expanded value added tax. Rigto kato nagbakal banwa ang income kang atan gobyerno, ha? Sa expanded value added tax to. Tilain lang rin ang pag-inform sa tao kung ano ikarga sa tao ka mga negosyante ang tax nga to ngagin actually si Boy X kato nag-utor para makaganar kang makakita ang gobyerno kang bahal nga kwarta kang budget. Dito kang chimpo ni GMA kasi pura kraka ang kwarta ka to. Grabe mga project ka to kapahalala sa GMA ka to because of that. No? Garing na misinform ng tao nga kuno ang IVAT karga sa mga ordinaryo nga tao. Actually, ang purpose kang tong expanded value added tax ipataw ta nato sa net income kang mga negosyante. Ha? Nga dapat i-declare na kung piragin ang andagin ganar sa mga negosyo ng dabanwa. Ha? Na, amorya. Okay lang kung bakanti performing nga public official, but sa mga performing na tana para ngambal nga si Boy X mga pilangat na pramati. May mga suggestion ko nung ati, kung nakakwarta mo, mapautang ta na lang sa pariya sa ginahimo kay ba, no? No, hindi. Ha? Amo ganing ang tao ka pangharam. Tapos ay wara-wara. Tapos inansahan mo pa, no? Bayilat na ra kundi ka dumdum sorry he. Tira ka gid mandik dumdum manwa. Amo ra nga na ra ginambal kay na. No? Nagwa paligad leksyon nga sayod pa kuno. Ti pabuslan tang iba. Hinambal na pagani nga. Oh, for how many decades nangin senador si Loren Legarda kun tanan nagahambal nga mga nga antikin niya. Ano nga development gintao na Santike aber? Ha? Kunura lang biti ko on nga tapos term na kag mangin opsyon na lang banwa maglagan kung risuman sa tike. Hindi man aktualito dyan maglagan. Na, hindi ko mapabitlangan kung sino banwa nagtawag. In-share ko lang ninyo ang ana idea kay Lawit gawa man istoryanay kinakaaga. Kiti aga patakan nga bugtaw, temprano patakan turog abi nyo. Way takaga tilibabad di sa social media. Way takaga tilibabad social media ura man ko ti maganar ginaturok ko lamang kisang na post ko. Happy ro ko karabanwa nga may nagari-react sa accomplishment ko dodlaw. No na kun pintahan da nga gwapo ko, turekan da ko sunod gwapuan aken da bekan man ti amora tuyo ko gida. Oras barwa sa ating kapag palagad alas 8. 16 sa atin nga palatuntunan ang atin banwa nga pagpangalagad ay dali lang dyan karon sa Barangay Bagakay kay kagawad din ni Juragot kas taga Bagakay exactly 12 o'clock daraan ko dyan karon ang roaming and News Miracle Oil nga kulang pa to, no? 100 lang anay. Ay may kulang pa to, no? Sobra pa to sila. So sa taga Bagakay, Barangay Bagakay, daraan ko dyan karon ang Miracle Oil, no? Mga kabyanan,
Ayan sa barangay San Antonio, may dyan kita gimbilin daw mga 17 kakapsto kay kagawad buwaya, no? Na. May dyan kita gimbilin. Kag sa kapangayo kay partner Bobit, after of my program, hapit ko lang dyan karon mga kabyanan. Kag dyan sa kay kapitan na Jimmy Sumugat, may kapangayo kita di sanura dyan outlet yan na prura, may kapangayo yapon. Sus Maria Jose kasi kinanglaan yun yung kinmanantagin, no? Mga kabyanan, thank you very much gali, no? Sa mga pumuluyo kang barangay San Juan dyan sa proper. Kang Sabado nga nangin successful ang amon distribution, no? Imaugid ang pira ka barangay officials ka barangay San Juan, si Kagawad Hiramis kag si Kagawad Sony Tunog, no? Kag may tuman nga mga barangay officials nga hindi talang ma-mention man ibagid, no? Kag amuman sa barangay Magsaysay, no? Sa barangay Magsaysay, abi naman daw taho jaw din nagagragto nga taho ay sa umay ba mo. Bitamon daw ragid dit nagdersado pero igo pag tipon lagi ng daban warak manggali, no? Thank you very much gid. Kag bigyan ta naman an nga samtang ga distribuer kita may nagaagtogid ka nagatestimony nga nagagamit sa nakaruming Antonio Mercarowel nga nag-arayad sanda mga kabyanan nagarayad sanda tanagit ang nagagamit nagarayad git lain-lain banwa ang anda nga ginbatyag nga nag-ayad kay Grace Anoe maayo jaman gani kanaken partner doro ga pangayo kay mo Mercarowel at tawaan ti kawgid, no? Tawaan ti kawgid yang karon may dara ko diyan daruwak galon. Okay, mga kabyanan, may post ko pagit kabi laga kumando ng concrete cement nga bench ka nga Esperanza Elementary School, ha? Ginpi mo kutos patnongon kamigo ta Jitre Francisco. Borak ko nag-comment nga jaman sa amon elementary school, jaman sa amon barangay. Sige lang. Ano planuhon ko? Ma-decide ko bla. Ma-hire taken sa pinakadlaw. Tapuson ko lang leksyon. Kung kaluyaan lang gid Ginoo, ma-hire ako kung nung obra kang concrete bench. Agad maubos ko personal tag-tag ang mga elementary school kang concrete bench. Simintom lang nagbilya, baklan ko kamay. Pero ang mahal kong baklan, di ba? Mahal kong baklan ran, tagalabot, si Timel ran. Kung baklan mo personal, ang rang concrete bench, mahal ran, si Timel ran. Kung ikaw politiko, matras ka lagi, sobrak mahal kali. Dahil lang. Ngayon plano ko kabi, Bla, kloyaan talang bla kaya, ibuson, tag-tag-tag kulasi dya. Makontinyo nga raka, kwartagik ng lanyag, hindi Initiative mo laman dyan. Mangita lang ko tao nga ara mag-imo. Mahimo ko pakturya karan, surusulahan ko lang kadadlaw, mahimo laran. Agad, mga kabiyanan, in that way, makataota sa mga elementary schools, kang jang mga concrete nga mga bangko, mga kabiyanan. Doon prayin nyo ko kundi ko matuman kung magpungko ko Aside from libre nga Mercarowel, sorry mga pilangga nga mga atang paramati. Oras sa tagapagpangalagad, alas 8:21 sa ano ang mga balita. Mga pilangga nga mga atang paramati. Ang balita, dahil lang, unahan tanilawa ko. Sinunong Noel de Mapiles bla, ang inyo tampad nga limag sa konsiho. Rigyan sa Sibaste. Ibalik sa konsiho. Para sa karaydan, katanan. May kaaram, may panindagan, kag may kabalaka. May kabalaka. Nunong Noel de Mapiles. No? Nunong Noel de Mapiles. Diyan sa Sibaste. Sino mauli sa balay lamang? Nya may nagchat mauli lamang ko boss. Diya ko sa
Sige, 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 sige. Ha? Mga kabiyanan, amo dyan kinanglan nyo sa Sanggunian, bayan sa Sibasti Sinunong Noel Di Mapilis. Kag si January padpad serbisyo nga tampad mangin presiding officer. No? Kagamuman mga kabiyanan, si former mayor Bantog Baruna nagapanamyaw ninyo ka Merry Christmas in advance and advance man Happy New Year no? Kay Bantog Baruna limpyo, tampad, may sinseridad nga klase mga kabiyanan ka serbisyong anahangad sa pumuluyo sa Sibasti ibalik ang parihas ka una blanga huwa iti kakagmat huwa iti kung ano nga mga problema katabok sa banwata ura it pinilian nga serbisyo no? Kay kung ura ka pinilian dyan ang matutuod nga espiritu kang pagigug magagpagpalangga sa imo tagipusoon no? Na kag concern mga kabyanan nga kabalaka gid ikaw ha di ba o ti sige mga kabyanan si Migota Jeffrey Martinez Balbin good morning kang jang Martibals Litson Manok and Concrete Products kung magbakal ka mo Litson Manok kag Concrete Products dyan no gimo bangko nga siminto kag lamisa nga siminto no mga pinalangga nga mga tagparamati okay. Jeffrey Martinez Balbin ang tag-iya dyan sa may Punta Tulay sa may magwa black mo dyan sa Banwagid kung magpasibasti ka mo sa tuo nga bahin kang karsada kag gimaw man ang ang diyang Kionas shawarma shawarma na meat shawarma dyan no kag may tacos sanda dyan, may nachos, no? Gaserve man breakfast, lunch, kag dinner. Rigyan ka mo agto sa kalye 11 sa gapon sinong Nestor Escarlan. No? Okay. Ginapamaan ni ng Jima Barsinal, no? Nga may nakita tanda nga ID may mga PhilHealth ID to ang tunib na dyan sinang Jima Barsinal sa Barsinal Palabok dyan sa may Sentro Sur nag-text ka na kandinas ng Jima Barsinal no may nakita sa datong ID no kung sino na duraan dyan may mga PhilHealth ID to na rigto ang tone sa kay Sir Barsinal nga balay kay ng Jima sa Sentro Sur. Gaymaw ang Evergreen Herbal Capsule. Ang Evergreen Herbal Capsule amo dia ang gamit ta kag ni lotasyo. Ura nyo gid makita sa lotasyo diyan linguna ge. Kay nami ang epekto na makabiyanan hindi ka mo gid magbulatian kay ang tanan nga sobras lawas toxic riya sobra nga sugar sobra nga uric acid sobra nga salt no kag iban pa kung hindi ra banwa ninyo maridyos kausarya nga ma-stroke kamo ma-hypertension kamo kag ako matyagan nyo sa lawas nyo no na amura gid ang papel kang Evergreen Herbal Capsule kag ang tanan naman nga kulang sa lawas ginadugangan ginasupplement kaya ang tanan nga parte kalawas tang nagabugos kang aton body system nagakinahanglan ria kang bastante nga vitamina kag bastante nga minerales kung kulang ran gareklamo ra sanda mo ra masakit ang taho bakal kamuron ka Evergreen Herbal Capsule. Si Migota Edwin Colisio kag ang sawa nga si Jericami Colisio. Mga kabyanan, good morning parinti Jovelyn Antonio. Si Jovelyn nagapanamyaw gido sa mga parinti Antonio na dyan kag Matios Barangay Batbatan. Just Jovelyn sa hospital site. Mga kabyanan,
Guwapa, printi ko ba? Musta mo dyan? Ha? Mga kabyanan? Oh. Ti, parehas man kami kagwapo nga tinuong irong. Sige lang. Dahil lang si Edwin kag Jerica may kulisyo, tag-iyadya kang Pritiya Cycle Repair Shop, dyan sa Sentro Soro, kung ba inyo sarakyan. Motor gali, motor. Rigyan nyo kita, kaya din eksperto nga mekaniko. Oh. Balik na sa atin nga pagpalagad, mga kabyanan. No? Ang koon kang diyang ni DepEd Secretary Leonor Briones na daw laban ginawa banwama dayon ng face-to-face classes, no? Kung mag-amo dya to o hambal ka mga eksperto nga mas mild ang effect kang Omicron variant kumparar sa iban nga variant kang COVID. Ti kon mild ang effect mga biyanan ti. Ha? Mangin endemic guwa na rin magagawa lamang rin dyan ti Omicron variant mangin ordinary nga trangkaso mangin ordinary mga kamyanan nga ginabatyag sa lawas. Imni nyo lang ruming ang tunyos makaluwil ang patay virus ka na amora mga biyan. So kung madayon ang face-to-face classes, very good. Manan nyo naman kabudlay banwang natawag ng modular sa mga high school. Ha? Basi sa orihib lang makaproduce ta kang makabataan kang mga graduates nga ti diploma milaw. May mga kurso daan banwa nga ti hindi mo kinanglan lang madara sa social media nga klase pagtudlo, no? Like ka mga nursing nga kurso, like ka mga engineering, architecture, medicine, ha? Daw hindi mo gid bandara banwa sa online na classes lang gid. Hindi lang nga sa mga nursing ra daw gay yung ihaw sa sorry sa mahaw kayo ihaw gid sa dadyan kanwa ka nga ha? Ha? Mga kabyanan? Ha? Ha? Kang taho? Ha? Kay gusto na eksperimentuhan mo. May experiment ra banwa aktual ginatigayon ka ginakandak. Kung dati, application of that theory is better than that theory alone. Tikaron kung i-practice mo surihing manahi ka yung pilaso, kung doktor ka kag nurse, idirekta mo surihi, banggad nga mo dyan klase ka sistema, nga klase ka pang eskwela. Manahi kabi aktualay na graduate ka no ura na tabo nga may experiment na tabo naging praktisan nyo gid no samtang ka toon ka mo kaga eskwela mo si sorry hebe na graduate ka lang mo diyang klase ka sistema tas pang eskwela ta ti nagdirekta ka lang banwa tahi aktual nga waay kagagi experience. Actual practice, mga kabyanan, it makes us perfect. Ha?
Ti karon kunura ti actual nga practice kag experiment. Ti theory, mirad kon theoretical ang tanan-tanan banwa klase ta. Di ba? So kinahanglan gid banwang face-to-face classes. Kita mo, kung hindi pa masolbar problema kang COVID, kag hindi pa madisidiran, nga magabalik gid ang mga college students sa koleyo. Ang gin-propose lang may una ang rang mga kurso nga kung ano ang nagakinanglan nga kurso kang experiment, actual experiment sa school. Ha? Hindi ba? Amo na kanikon ko. Kung direktahan mo surihe, may mga nag-graduate kang ura ka kaagi, banwa ka eksperimento. Madirekta ka na surihe, na employ ka sa hospital, nagdirekta ka tahi, kundi gisi-gisi pilas tao. Dawagin praktisan mo lang banwa mo. Oh. Okay na kung high school pa lang. Pero kung dyan rin ka banwa sa pagtapos kung ano profesyon mo nga gusto, like nursing, like doktor, at kinahanglan mo gidra banwa. Tinawire ta problema ako, no? Kay manti daw manog balik, manog naog kita sa alert level 1. Ti kon pasugtan ko no banwa mga health expert, dapat hindi ta kuno anay manaog sa alert level 1. Kundi dapat magapabilin tanay sa alert level 2 kay wala pa banwa matapos ang problema gid sa COVID. Alas 8:34 sa pagpangalagad, mabalik kitas dili lamang magbuhay pagkalipas lamang kang pira ka importante mga kabiyanan nga pahibalo. Palihog, standby. Tablet, partner. May ideya ka ba sa oxidants? Ang oxidants, partner, mga reactive molecules sila nga nahimo sa sulod sang lawas kag sa environment nga nagadulot reaksyon sa cellular molecules pareho sang protein, DNA kag lipids. Dili man dayon, partner, nagakinahanglan ang lawas ta sang antioxidants nga amo ang nagapangapin sa aton kontra sa mga oxidants nga maghimo sang oxidative stress. Vitron, tablet, partner, ang mga factors nga nagakontribute sa oxidative stress kag sobra nga free radical production amo ang hindi balancing nga diet. Labi na kung magpinagusto ka lang dada. Isa pa gid ang lifestyle kag dugangan pa sang hatlo kayang sus nagaiga-iga ka na dayon mo. Vitron, tablet. Amo gani, partner, nga dapat magtumargid sang Vitron tablet kay amo ini ang nagaakto nga antioxidants ago nga ma-regulate ang mga oxidative processes sa aton lawas. Vitron tablet. Aprobado sang Food and Drug Administration. Mabakal sa mga butika. Ako si Dr. Faye Abigail Fortich, isang private medical doctor. Ang Life Extension Vitamin D3 ay isang vitamin hormone na sumusuporta sa pagprotekta laban sa sakit na cancer. Ang Life Extension Vitamin D3 ay mabisa rin sa pag-control ng blood sugar level, lalo na sa mga diabetic patients at iba pa. Ang Life Extension Vitamin D3 ay dekalidad, puro at epektibo na food supplement na kailangan natin araw-araw. Kaya as a medical doctor, inaanyayahan ko kayong lahat sa pag-inom ng Life Extension Vitamin D3. Maayo nga balita sa tanan nga mga nag-aalaga sa kasapatan. Kapareho sang manok, baboy, baka kag iban pa nga kasapatan. Kasayod bala kamo nga may na nga suplemento para mapadasig ang pagtambok kag pagbukat malayo sa mga masakit ang inyong kasapatan. Yari na ang eksperto pagkahot sa suplemento. King's VitaPlus Animal Feed Supplement. Mayara siya nga multivitamins, minerals, amino acids para madasig ang pagtambok kag malusog ganado sa pagkaon ng inyong kasapatan. Gani mapapaw ka na lang. Madasig ang pag-asenso kung King's VitaPlus Animal Feed Supplement ang Sunod na poultry supply, di dya sa Banwa Kangkulas, Megan Poultry Supply, Hillary's Poultry Supply, Alulod Poultry Supply, Jack and Jane Poultry Supply, at sa iba pa ng mga poultry supplies, di dya sa probinsya kang Antique.
Balik na ba sa tagapagparagad alas 8:37 gaymaw sa nga palatuntunan ang Grand Bakiro. Ang Grand Bakiro regyan mga kabiyanan sa Barangay Kamansihan. Naglagaw tato sa Grand Bakiro kaligad nga Sabado, no? Good morning din kay nang Lisel Joan Aloy Pandolos Reyes. Mga kabiyanan, nami rin ang Grand Bakiro. May mga kanta-kanta sandar niyang likuno gabi, mga kabiyanan, no? So, pamasyar ka mo dyan sa Grand Bakiro sa Barangay Kamansihan. Kay maman si Carl Noel Buaya, kang Carl's Agrimit Supply at ubang kang Antiko. Tanan nga bubod ka manok. Damog ka baboy nga mga feeds. Kag kung magpamatsoy ka mo, dyan lang gins tumangnan, ho? Samtang pila ka mo sa Antiko, mabayad ka kuryente. Na, kag dyan sa Kulasi, si Basti, may dyan sa Naga-Branch. Kung sagapon nyo dyan sa Basti, sagapon nyo, Carl's Agrimit Supply. Now, Carl Noel Buaya, mo pa ang proprietor. Kag gimaman sa pagpalagad ang Julius Paint Trading. Ang Julius Paint Trading, napahamtang sa Centro Sur, Kulasi, Antique. Kung gusto nyo naman magbakal ka pinta, mga kabiyanan, ati, itimplahon git. Ay kato nagambal ko migo Julius naming ano ang mangin kolor kay mo balay. Ati kuno kolor tanati pink lang akan. Makabiyanan ti itrekan tabi timpla habi bawgin timplanat na. Pertik na amino yung pagka-pink na noy. Obo, kita mo. Bol gid ni migo Julius. Ang tawag ka combination ng color na dapat mo sa pinta, tintin color. No? May dan karang bulletin red, Hansa yellow, may lamp black. Na mo malarang mga color nga ginatirtimpla. Oh. Buol na gid. Diyan kamo bakal pinta sa Julius Paint Trading. No? Good morning, idol. Salamat sa Miracle Oil nga gintugro sa pumuluy kang purok size. Shout out kay Boss Timing, idol. Timing ng bayan. Kalin kay ga katagi kadyaw. Ay nag-aagi ko diyan pagto sa Grand Bakiro, nagpundo ko. Abaw. Pagkita kataga purok size kanakan suruming tum. Naming ngayo Miracle Oil ko kasara. Pag maan na nga nanao ko nag-guruwas na ko. Jaron. Miracle Oil on! Kuko Te, may sunod pran. Hindi baton. Now, di ana ruming na umpisahan na tagsin to work kay Miracle. May hikay ko nora kasing minta. Tingin umpisahan ko tagsin. Kaya ramat natin. Unta man mi guwagan doy. Okay, oras sa ating pagpalagat banwa alas 8:41. Ngay mo sa pagpalagat tang Papindo Refrigeration Air Conditioning Service Center kung gusto nyo makabiyanan magpakidaan ka aircon kag inyo refura garamig ang tuni sa Papindo sa gate o kung nga andid mismo ka sementeryo dyan ho. Mga kabiyanan. Kakamuman ang Wisam Electronics and Service Center kung bakal ka mo o kung magpakidaan ka stereo inyo TV kag amuman ang washing machine kag iban pang appliances ang to dyan sa Wisam dyan sa Centro Sur. Okay, Wisam.
Sa kapamangkot sa dalagan kang panahon ta mga biyan, may tropical depression no? Sagwa pa man kang Philippine Area of Responsibility, diya may karayoon nga 1,900 kilometers east of Mindanao. Rayo. Ura pagsulod sa par pero nag-uran kabi. Pagalinta sa Jose, medyo temprano pa mga alas 5. Apit-apit po ko si Bang Banwa mo. Tawa ang panahon ba pag-abot sa Barbasa at na 30 na grabe uran. Barbasa laman nag-uran. Pag uran na, nag-stack up ang wiper ko, kundi hindi ko makita dalan. Buhay ko kaabot sa kulasi ba? Pero nagpuway ko na sa pinalagpat restaurant dyan sa Barbasa, kag nagpanyapon. Ang uran hashtag dirgya sa kulasi. Mga piranggat na pramati. So, amurang natawag nga localized thunderstorm kag abay ang northeast monsoon. Ay kisa kung naga-exist ang northeast monsoon, may dararabanwa nga pag-uran-uran. Alas 8:46 sa aton banwa nga pagpalagad. Joy ho. Si President Duterte nagpagwa kang executive order number 156 agad may improbar ang serbisyo kang mga electric companies kang mga electric cooperatives nga ang poder karya kauna nga nagasanksyon, nagaregulate kang anda operations under sa National Electrification Administration o kung NEA. No, bagkan tiniya nga irrigation administration na. NEA electrification tanan dyan estudyanta. Hay dawara kuno ti ginahimo ang NEA. Nga mga sanksyon sa mga airing nga mga kompanya kang elektrisidad kag cooperatives. Ay kung ano kuno problema ka matao, ginapabayaan da. Kag pur ang anda banwa nga performance. Mahina sanda magtao kang aksyon sa mga programa may klabtaran sa elektrisidad kag sa mga problema nga ginadangop ka mga miyembro konsumidor. So, kung i-transfer sa presidente ang poder sa pag-regulate kag pag-sanction granda, so medyo kahang-kahang mang dangtan yung spiradlanoy. Kahang-kahang. Ti man antar ka sa atin, ti anti-core dyan ang atin electric provider, power provider. And sometimes, may mga problema, ginaksyonan mag-antiko tanano. Pero may dyan man nga ura man. No? Amo dapat ang tiko, dasig ka mo rin, no? Kapin pa kung kita nga may postilay na reklamo ninyo, bayaan nyo, tagsambulan pa nyo ang tunan. Diyan sa Lipata to, may postito nga buhay rin nung reklamo, bay ko nagtunan nyo rin to. Na, kung magaw ko, di ba nga ba, kung urot dan gani, dasig sa naman. Di ba? Pero kung naraksyonan gani, daw kuri, pero kunot danay, kunot asig, kunot tiko. To, dya? Pero ura man na. Nan mo kundi mo magbayad. May ginabaydan, mas nabay. Ginabakal naman na banwa ang ginabuol na nga kuryente kag i-provide sa anda konsumidor halin sa generation o company. No? Oras sa ito, pagpalagad alas 8:47. Sa Sabado, galit mo kabinan, para ay lawid ba kapiyan kag talakayan. No? Lawid ang kapiyan kag talakayan daw, dalawang oras tingaran. From 6 o'clock to 8:30 sa aga, mga kabiyanan. Butangan, taga segment lang.
iti kapihan, talakayan, chismisan, serbisyo publiko kay iban pa. Rigyan beran kasulad kung ano man, may sa health, may sa istorya inaswang, may istorya kutso-kutso, artista, pagigugma tanan. So, may dyan kita nga segment ibot nga pwede istoryahan ang pagigugma kag iban pa, no? Kag ang ma-host niya kadya, no? Si Mariel nga mabakyaw nga taga barangay sentro kon barangay San Francisco Sur. Tibyaw, no? Eskwela lang dyan grade 12 student kang Asof dyan sa Tibyaw. Amo magabasa kung dyan may dyan kamo nga makasisayan sa kabuhi, basahan na, tukaran na ka music, porsyon lang bisan lang 5 minutes. Daw segment laman gani. Kag tapos ma-advise, no? Na amo yang anang background suriyo. Porsyon. Segment ra segment. So basahan na kasulat. Oh. Daw amora mga kabayanan, muro tisitingan tabi nga daw impromptu labi. Sige. Kag dia karon tana ka na matao man ka segment nga puro sa amon tana programa gyapon is kapihan gyapon eh. Dia kita sa atin nga segment nga heart to heart. Dear Tita Mariel, tawagal ako sa pangaran nga si Lito, nagapuyo sa barangay Lamputeng, Colasi Antique. Gusto ko lang isaysay kag i-share man ang akin kasaysayan sa pagigugma. Nga mapulutan man kang leksyon kag aral kang atin mga pinalanggang at tagparamati. Umpisahan ko Tita Mariel ang pagsaysay kang akin kasaysayan kang nag-eskwela pala ako sa high school. May nakilala ako nga sang kalalaki nga tawagan talang sa ngaran nga si Boryo. Hindi, seryoso istorya urat kan lang adlaw lalay. Si Boryo gwapo tito. O tita. Ginahangaan kang tanan. Amo ra ba no? No? Standby mo kra kag maboom ra tanan mga mamurang segment. Kagang pinakanami nga kasaysayan nga mapili mga pinalanggat na pramati, ha? Nga mapili may premyo nga Miracle Oil sang kalapat. So ang madara kararang kang segment amo si Mariel Mabakyaw, no? Kapabati dyan si Mariel sa kwan? Sa ano na? Na-practice rin to. Gusto nagikuno magpariyas kay Sugar Dali mga kabiyanan kang ano tong istasyon sa Mindanao, ha? So, amora magbiyanan na, public service sa gyapong ninyo kay manting amon tanap papel. Abay ang pag-entertain not only sa pagdaraga mga balita, abay sa pag-entertain mga kabiyanan. Kaga kung gusto nyo man nga buligan si Mariel sa sponsor, pa-sponsor ka mo sa amorang segment. Para may mahaw man tanay. Na amora mga pinarangga nga matag para mateng segmenta, bantayan nyo rin sa Sabado. Sa diyar baka jalawas lolotasyo mo. Oras sa ating pagpalagad mga kabiyanan, alas 8:52.
Oh. Sa dugang banwa nga mga balita, pero antes sa mga balita tanga dugang, ha? Ang ato na nga pangalagad. Ginaymawan kang Gonzales Store, ang Gonzales Store sa Barangay Lamputang, Corazon Antique. Tanan nga mga grocery items, frozen foods, may ice cream, may dyan mga kabyanan nga alak barato, distributor, retailer, kang beer kag soft drinks diyan sa Barangay Lamputang, ginaplagyan ni Madam Kagawad Honorable Maria Teresa Alolod Gonzales, no? Kag amuman ang Ilas Bike Shop. Ang Ilas Bike Shop na pamtang sa Barangay Lamputang man kung mga bisikleta at naknanglan nyo. Agto kamo dyan sa Ilas Bike Shop sa Barangay Lamputang, yapon nami dyan mga klase bisikleta na bligya. Okay. Sa Barangay Caridad, kung magpahimo, binangon, wasay, ispading, tanan-tanan nga, lantip, kutsilyo. Ha? Idyan ka mo pahimo kay Nonoy sa Nonoy binangunan sa Barangay Caridad. Na, sa 25 ni tatutlik programa, no? Ha? Kay man bubit mapantabay. 25 to. Christmas party, Christmas day gito. Malagaw tamon kasawa ni Kapitan Jimmy sumugat tos barangay nga aningalan. Sa 25 malagaw mis barangay ningalan na kasawa ni Kapitan Jimmy sumugat. Kap, good morning. Mga kabyanan, i-play takron ang greetings tanas Christmas ni Nonoy Julio Cesar Tanlangit kag ni Wakoy Xavier, mga kabyanan, ge? Gaymaw sa pagpalagad ta, karon sa liter porsyon ato yung palatuntunan. Gaymaw sa pagpalagad ta, si Von Carlo Palacios. Si Von Carlo Palacios, bata ni Bong Palacios. Diyan ka na tawag nga sinseridad sa pagpalagad, kumitido, kag may kapas sa paghimo kang mayad nga serbisyo sa pumuluyo sa orihin, no? Amo dagit si Bon Carlo Palacios. Bisan sa ana grupo nga akro ati ura volunteerism man lang yan ang ginahimo. Grabe ka kwan ka aktibo, no? Na ti kun mag-isbe sorry hiti kayang-kaya, no? Ang ideya na nami pang nisakan ni diya mo. Di si tatay na nga si Noya, si Bong Palacios. Kundi si tatay na gwapo pistoryahan ran. Kung magambal si Bon Carlo kay ipos mag-isa sa tatay na ti sakto man. Mga kabyanan, amora, no? Gaymaw man sinunong aluhipan kon serbisyo malang ti kauna ka ng board member, ginauna nagintarang mga kakinanglan, no? Balik sa sangunyan panlawigan, sinunong aluhipan. Kap nunong. Okay. Si Miga Pinat Xavier, gusto nagid matawaan man tanak ang tsansa, maserbisyo man sa kulasi, no? Si Pinat Xavier. Okay. Si Dulay di Makutak, SB member, bisan ano oras sugoon nyo, kampiyon sa serbisyo publiko, no? Amo man, si Boy Larry, alo sila, bata ni Mami Pilar, padayunon ni Boy Larry ang ginobra nanay na. No? Boy Larry, alo sila. Kag, Boy Ala Alarcon. Boy Ala Alarcon. Mga kabyanan, Boy Ala Alarcon. Si Boy Ala, mga kabyanan, mabinuligan, mabuot, kag mabinugnohon. Gusto na may kasulayan pang ginawi ta sa kulasi. Bow, kung alpabetikal kali banwa ang turukan nyo sa mga dalagan isbe sa klase, kumplito gidwalo nga puro iyo. Ha? Kag ang pito mga kabyanan, puro
A, L. Puro gid E, kag ang second letter, L. E, L. So, sa ika-third sandang litra, nagalain. No? EL tanan mo. Ay kawalo, EN, Antonio. Na, kung may malang ko ng istorya mo, tila kung magbuto, ano tanin nyo magbuto, na magbuto kami, alin lang sa number 1, hasta sa 8, amulaman nga kulit-kulitan. Ti ano tayo, ibabay nga, pilihan mo daan nga 32 bilog, awan kami rin ka na, may ita na sanda dyan. At Diyos ta, tayo may iba nga lain pilido. Abo tuntumot na malam to ng istoryak na, na hindi, takdo magsagap, makurit, nakuha sa number 1, astas number 8. Ikisa mo malam, kadlaw ako, kisay ba malam, tama na bang palibag mo? Ha? Kung magamok niya, number 1 naman niya si Buyala. Ay, nako. Sige, amot na to ni istorya ko sa kamalam, ha? Pero may dyan man iba, mga pili man, no? Kapin pa kung saan nagranda mata, saan nagpamata na bla, no? Sa diya mata na ubra kami experience na niya magabiyanan. Ha? Oh. Te, ko, may nagsabat sa kamalam. Te, ang nagtaot na ni mo ito nga bagkanti liter A ng aran. Kung tawaan ako kanti para, ti. Ay, nako. Sinang susan tamba kadlaw kung magpadlibar kamo ka baras kag Hello Blacks agto kamo dyan no sa Stronghold Insurance Company ko si branch kag abay ang magbakal insurance dyan no. Si Mr. and Mrs. Lonibic Picasso mga Lonibic Picasso kang tumandak marketing nagakuon gid mga kabyanan nga diyan kamo bakal ka mga gamit sa panguma kag pangisda, no? Machineries kag generators, no? Agto ni diyan si ang tumandak marketing. Kung magpakidaan kamo kang inyong sarakyan, agto ni si Mat Ongon, no? Mat Ongon. Diyan sa GMAT Auto Repair Shop sa Barangay Sentro Norte. No? Ate, sige? No. Sige, okay. Now, diyan ka mo bakal kang diyan ka mo pakidaan sa rakyan nyo kay Mat Ongon, no? Sa GMAT Auto Repair Shop sa unahan ka balay ni Tay Conrad Mayo. Okay? Kag tapos, kung magbakal naman kamo Mr. Donut, mga kabyanan, dyan kamo agto sa crossing, bala dyan kang Mercury Drug, Pasalad, Pagtos, Petron, dan, rigyan ang Mr. Donut, noy. Kag may paramahawan man niya sa sunod. Kagaymaw man, sa atin nga pagpangalagad, jayo, batamyaw ninyo, jayo. Raman pruni. Jayo. Merry Christmas and Happy New Year. Halin sa atong maara mabuot tandes kag gwapo nga board member kang Norte, SP Attorney Emmanuel Suike Cadyaw Palacios Jr. Basta Palacios. Ayos. Sa mga Facebook viewers tayo mainta, thank you gid ha. Mati la kamo anay sa kwan. Mati la kamo anay sa ano ja? Radio.
Baw, kahapon mga kabiyanan. Kaya nakagamin nawag na ako sa Amerika, bla? Na ako na, kung ang tao santiki, madinamdaman lang ming. Wara ti makadaag sa ginserbisyo kang Javier Nanda. Bisan serbisyo pa ni Loren Ligarda, rayo-rayo, tama. Taga-Amerika na nawag, kanaga pa ha? Oo. Kag amo dya ang taho, sanda nga mga Javier, bisan sa interview ko kay kay manang Linda Van Siemens Nomat kahapon, kag sa Bus Radio Black kahapon, amo tanadya nga politiko, leader ka probinsya, nga bisan dyan sulod balay dawra ka panirado, bukas ang gate. Kag makita nyo man banwa kundi inyo ang tunan. Di koon nga galagaw-lagaw mo kundi ng tunan, di mo kumakon ni guli. Amo rambal kang nagtawag naken kay ina kaga sa Amerikanan. Amurang dapat ang batasan natin nga mga antikinyos madinamdaman. Kaaram kita magbalikid kang history kang ginalinan ta. Because ang pundasyon kang future ta, amo banwang history. Hindi ka makatungtong sa babaw kunura ka nagabalikid sa ginalinan. Na, amo ram kabinan. Di ba? O, sige. Wire 38 na hon, no? Dahil i-play ko na diyang greetings sa Facebook viewers. Thank you, Bilamatsa, sa inyong pag-subaybay. Thank you again.